Sa mga nag-ingon nga usa ra ka iglesia ang gitukod ni Kristo, way lain kundili mao ang RCC. Unya mingon mo namo nga kami mga mini mi nga magwawali tungod kay wala mi sa inyong simbahan nga inyong giingon nga maoy tinukod ni Kristo. Okay na, ako'y ipasabot ninyo. Dili RCC ang gitukod ni Kristo sa panahon ni adtong 33 AD, sa panahon nga niya si Kristo og sa panahon sa mga apostol, walay RCC nga gitukod ni Kristo. Way mabasa sa Biblia. Walay usa ka apostolis nga misulat ni ana nga verse. Bisan si Pedro na lang nga gihimo-himog papapapa diha sa Roma, wala gyud na mosulat nga ang the Roman Catholic Church founded by Jesus. Mabitaw tong gipatay to si Pedro sa mga Romano tungod kay dili muuyon sa mga pagtulunan sa mga Romanong pagano. Manilisod ining mga migo nato nga mga sulpot kay instead of mabuhi, mutuo sa kamatuoran, diha naman hinuon sila mutuo og musandig sa ilang mga damgo og kanang bitong pag-create og mga pangunahuna nga supak og kontra sa realidad. Number one point, musugot mo sa dili, sulpot gyud mo. Musugot mo sa dili, dili gyud mo iya ni Ginoong Kristo. Ngano man kay kung mahitabo nga tinuod mo, ang Kristo mamahimong bakakon. Ngano mamahimong mabakakon si Kristo kung tinuod mo? Ingon gud ni Kristo, "Even the gates of hell shall not prevail against it." Bisag ang ganghaan sa impyerno di makabuntog ini. Unya kay kamo nibuto lang mo diri sa kasiglo, so buti pasabot nabuntog ng iglesia before 16th century. Di ba? Kanang gingon na ganoon si Kristo nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung tinuod mo, before 16th century, kinsa may giuban na ni Ginoong Kristo? So di gyud mahitabo nga mamahimong bakakon si Kristo, kamo mo'y tinuod. Kamo ang bakakon. Mao bitaw mga mini mo. Mga mini, mga piki mo nga gitawag og mga sekta sa hinungdan nga bisan pagkamilyon mo moangkon sa mga pulong sa Ginoong Kristo, magpabilin ang kamatuoran, magpabilin ang realidad nga mga mini mo, mga piki mo, kanang mga sektang inyong gipasakupan, gitukod lang og tao. Number two point, dili pwede mamahimong basihan ang pulong wala or dili mabasa sa pagnegar ninyo nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Ginoong Kristo. Kung moadto ka og korte, pangutan-on man ka sa judge, mingon man ka, mingon man ang judge nga oh, sa may imong ebidensya nga dili gitukod ni Kristo ang simbahang Katolika. Kung kag walay mabasa, patiran ka sa judge. Ngano man kay ang pulong wala, ang pulong dili mabasa, it does not mean nga di na tinuod. It does not mean nga mao na siya ang mamahimong bugtong basihan nga pagnigar sa usa ka butang nga imong gisupakan o sa usa ka butang nga imong gipamatud-an. Kanang pulong di mabasa, usa ka na ka kanang bitong desperado nga argumento sa mga tao nga wala nay ikapakita nga ebidensya sa pagnigar sa kamatuoran nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Kristong Iglesia. Ngano man kay bisag di nimo mabasa letra por letra sa balaang kasulatan nga gilitok ni Kristo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga termino. Pero nagpasabot o naghatag siya og pahimugat nga kining moong iglesiyahang iyang gitukod mao ning Iglesia Katolika Apostolika Romana. O, balik ko na ko tong sita sa akong gingon. St. Matthew chapter 16 verse 18 o St. Matthew chapter 28 verse 20. Kaningon niya nga bisan ang ganghaan sa impyerno di makabuntog ini. So buti pasabot from the time of the foundation until now, wala nawa ng iglesia ha. So question, unsa man ang iglesia ang awa nawa gikan sa unang siglo hangtod karon nga nagpadayon nga nag-exist? Wala lain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Di na kamo kay anak naman mo sa liking kawayan after the 16th century. Di ba? Number two, kanang yun ni Kristo nga, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So from the time of the foundation until now, wag yun mohunong si Kristo sa pag-uban sa iyang iglesia. Wag yun mohunong si Kristo sa pag-uban, bisag usa ka segundo, bisag usa ka gutlo sa minuto, nihunong si Kristo sa pag-uban sa iyahang gitawag og iglesia. So buti pasabot from the time of the foundation until now, existido ka ng maong iglesia. So di gyud na kamo, ngano man kay nag-exist lang mo after 16th century na. So unsa mang iglesia ha ang nag-exist from the time of Christ until now nga sumala pa niya, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan? Yang Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, ang Ang Biblia man gud, pag magbasa man gud ta, natay tulo ka aspeto nga kinahanglan tawag ining tamdon. Siyempre, number one, sabto nato. Number two, kinahanglan nato tawag ining susihon. Ano man kay di man gud tanan mabasa sa Biblia letra por letra. Kadaghang mga di mabasa sa Biblia letra por letra, pero dili mabasa letra por letra pero nagpunting sa kamaturan. Di ba? And number three, tan-awon nato unsay tumong og tinguha sa writer sa iyahang gitawag og pagsulat. So, diha sa Balang Kasulatan, ilabi na sa libro nga gisulat ni San Mateo, tataw tin-aw ang gipamulon ni Kristo nga iyahang gilatid. Nga moabot ang panahon nga daghang mga mini nga mga magtutudlo, mangnungha og magtudlo mahitungod sa ngalan og magbitbit sa ngalan. So mao na nga wa niya nganli ang iglesia bitbiton magaling ngalan ni Kristo. How much more ang ngalan sa iglesia? Di ba? So di gid na pwedeng isulat ni ang ngalan sa iglesia, ngano man kay giang-angkonon man gani ang ngalan Kristo. Usa na ka ng ngalan sa iglesia, magdagma-dagma na sa nag-angkon kung butangan ni Kristo ang iyang iglesia og ngalan. And lastly, dili man ang Simbahang Katolika may nag-appoint-appoint kang Pedro nga Santo Papa. Si Kristo man ang nagsulti nga si San Pedro pangulo sa iglesia, ug ang pangulo sa iglesia tawagon nga amahan sa tibuok banay. Isaias 22:22, ingon pa ni Propeta Isaias, ang tagaan og Yawin David nga sa paghatag og pagtugot sa pagbukas ug pag-abli sa balay ni David, mamahimong amahan sa tibuok banay. And sa biblical presentations, ilabi na sa New Testament, wala laing gitagaag susi gawas ni San Pedro. So kung sundon nato ang lohika, ang tagaan og susi tawgon nga amahan sa tibuok banay, si San Pedro gitagaan og susi ni Ginoong Kristo. So therefore si San Pedro tawagon nga amahan sa tibuok banay or sa tibuok katilingban. Kani ato mga Hudiyo man na. Pero karon ang katilingban ni Kristo mao mang Simbahang Katoliko. So man na San Pedro gitawag siyang papa, amahan sa tibuok banay, sa hinungdan nga kabubuton man ni Ginoong Kristo. Di man na imbento sa Katoliko. Tanang gitawag o gibas, tanang teaching Simbahan Katolika nagsandig na sa gitudlo ni Kristo, explicit o implicit. Para makapalusot ni atong mga amigo nga mga sulpot, gusto nang gyud nila explicit nga mabasa. No sir, no ma'am. Ayaw mi ninyo isud-an ang inyong kabuang. Kabuang man gud ang klaseng argumento. Aron lang makalusot, mangita letra por letrang mabasa. Kadaghang mga butang nga di mabasa letra por letra apan realidad. O kung di mo motuo litra por litra, di mo motuo kung di litra por letra ang mabasa. Anong gatuo mo man na inyong mga pastor, inyong mga founder nga di man litra por letra ang mabasa sa Biblia? Mao na nga kauno ninyo ang kaugalingon ninyong or imno ninyo ang kaugalingon ninyong medisina nga makahilo. So kana inyong mga argumento makahilo na. So sa mga punto sa gihatag ining atong migo nga tawag ining pastoy, nahulog nga damgo versus facts, opinion versus kamaturan. So asa man ta magpili? Kini mga di Katoliko nga ni naminaw ron dinhi. Asa man mo magpili? Diri sa tawag ining kamatuoran, gilatid sa mga libro, gilatid sa realidad, or kining mugna lang sa pangunahuna sa mga sulpot nga diin na ito mo og tingo sa pagpanglingla o pagpangwarta ninyo? Kamoy magpili. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.